Good evening mga guys. Jadi may karon sa turnuhan namo sa imong tricycle namin diri sa kanto Bonifacio ug Rizal, Tagum City night market. Mao ning katikaran karon mga guys kay daghang mga tao pero walay ni sakay ug bisan pa man ay mga no parking diri pero ni parking gyapon may kay diri man ang naandun sa gabi. O salamat sa inyong pagtan-aw mga guys. Pasensya na nga saba kay ko nga voice over kay daghan pud mga diri sa akong nahimutangan karon o ginaot pa unta nga naata sa mayong panglawas og kana lang guys ang akong masulti. Daghang kay salamat sa mga followers. Bisan gamay pa man akong followers pero padayon gyapon ko sa akong ginabuhat nga pag video o pag himog content bisag ginagmay lang. Kana lang guys. Salamat og maayong gabi.